what's up? Cebuano, it's your boy Charles. Tiro ka mga subscribe. So karon kay nami diri karon, nako diri karon sa Imol kuyog akong mga amigo. Yo, asa mo ta dong do? Ato mi sa Dibs tos Lubuwa. Shout out ni kan Kayla Villaflor. Asa dapit do? Sama Si Salazar. Shout out si Margo. Yo, ay kare na diri. Yo. Sige ba? Ato na ta. Sige. Mag-report lang ta in 3, 9, 3, 1, go. Lo. Dali aray. Abot din Asa nami karon sa Dibs. Salazar. Atbang skilahan day. Kumare mo sakyan ang sakyan ninyo kay 10F. Sa kunsa ba sa mga gig sa Salazar. Oo kana, mo tayo gyud sa mga jeep. Lang Salazar. Mga jeep, Sir 9F, basta mo labay diri mga Bang sa eskwelahan no? Sir 1K dili. And guys, grabe kay lami kay lang tos Lawa Lubuwa diri. lami ka lang mo sa buwa pero ikaw na di ka dai. Oh no. Ikaw na di ka. Karon adunga. So karon guys. Amo sa imontas mo kaon sa mi in 3, 2, 1, go. Ay, what's up sa bagal? Lutuan na do, sitong nga do. Diyan sa. Mantika una. Uman ang otok. Otok kasi otok. Ay, ukabay mo otok. Para otok. Bro, ni powder do. Ayaw sanay. Powder rin sila. Tingani kini mga barkada kani ka mga luto. Chicharon man day ni day. Itlog na do. Otok na. Itlog. Uman ang patis. Dami ano do. So, lamay jud kayo bisan. Sudlan nang daan, ibalik sila do. Yung sa ulan mo. Hala. Okay. Anak, unsa man tawag na do? Patis. Itoy. Pinay do. Ate, di man ka ba luto non? Pinay do, pinay. Ana benay na. Unsa man mong chef kay tatarungan na bay? Didit ka ba? Ay, nana si ate. Hi. Thank you. Hi. Inay na tayo. What's up mga Cebuano? What's up mga Cebuano? Ay. Aray si Juan mo, hindi ka pa umuluto. Dura di ka bo mo rin. Picture sa tabi! Isa ko lang mo chicharon do. Wala pa. Oh. Ayo isa ko dito. Ay dara dito giya day. Give picture unsa ma picture sa dara day. Pa picture sa mga dito. Luto ha? Alright, thank you. Nakakumuto. Awa do napagod na dinner tos Lubuwa. Ano ba? Di mo tos Lubuwa do. Unsa ni siya? Kuha na kanang chili kuan. Chili powder. Paga pa na yung kuan tayo. Tagay. Unsay naong do? Bidyo. La, ay na. Unsay na? La. Kami kayo ba? Lawan na to do. Kami kayo vlog. Do murag ako video ka ni do, ya kamo makaon na mo do. Mastorya ni. Lami do. Ako lami ako. Lami ako. Dalawa na ko kay ano, lagyan magtutubo sa mo gid ubaw ka pasil. Oh, pasil mo yun Sa sa. nakalahi ba unsa ka nakanindot. Lawan ako. Ikaw ba? Kuti yung camera eh. Ang nakalahi nino kay nay Chili powder, kay chicharon, chicharon, kakar-kar, nya kuan kanang itlog, oh na itlog, nya kuan sinibuang gulay, sinigang, sinigang. sinigang nga sabaw. Top.
A few moments later. Do. Atakay. Gibutan nga mag-listi nun. Paano ang pangalan niya kay Toslo Buwa Wednesday. Bay, shout out, bay. Bilive, bilive. Shouting ina yung name, bay. Do, Toslo Buwa. Kung sa'yo kuhan, sila may sa Toslo Buwa. Wednesday nga kuhan, naimurag egg. What the fuck? Nga naiutok nga. Gibot nga nok Wednesday kasamot og lami. Lami lagi. Bay, mamasabta na timpla, bay. Bakang sabay nga no, bay, ang nesti, murag nagsabon. Yung kaniya mo, pinanagdan nila. Gansa do. Yes, tang sa pinanay. Yes, sa listi. Anala. Yo, what's up? Si Buano, it's your boy Charles Theo Camora. So karon kay madaming kaon. So, mari mo sa dibs, kay solid kayo yung 100, ay yung ang 100 niyo kay set na sa Toslo nga ang kaning nesti kay tag 30 nya 16 pieces ang puso. So tag GS kung tulod GS day ang puso day tulod GS for 16 pieces ang gikuan. So, unsa may nimo diri sa dibs do? Ang maingon ako sa ilang loto nga Toslo. Lahi ra. Kay nga no. Taga naman ko Toslo nga nakaon ganyan. Kumun na kay sa mo pero lahi ra kay lahat diri kay. Naay chili pepper, naay chicharon o basta dito ta flavor. Solid kayo yung mga silatos. Ikaw daw sa may nimo diri sa maingon na nako kung wari mo diri sa atbang sa Lazadar na sa Toslo na solid kaysa nimo 100. Good kaysa pints kaya 100 din solid kayo. Ikaw daw sa maingon nimo sa dibs. Grabe bay, solid kayo. Yung 100, mura na kanikaw balik 300. Pero bitaw, aray lang mo diri atbang sa Salazar Esmilan. Esmilahan yan. Kung taga-Parto ka, sakay kag 10F, 10G, 10E, 10H. Magi na siya, muno siya sa tubangan. Nya, kanang ang kuhan dyan diri, kanang tag 30 rin na siya sa sulti ni Charles. And nasa sila video key, kung ganahan mo video key, nahara. So na sila drum diri, pwede mo makakanta-kanta if ginasa mo drum kay drum mo wait. Dili bayad, Sa karaoke ron. Sa karaoke kay 150 per hour. So pwede rasan mo maka-drum diri if ginahan mo if kabol mo drum. So, makanta na ako karon sa mga fans sa Budas Gawas. Sana ay ginahan mo sa mga kanta. Nalingaw mo siya. Ako kanta mo. Okay ra ka diya, oy. Okay ra ka diya. Mura ra ka siya, oy. Ako na rin ko alam. Teng tereng teng teng tereng. Tereng. So, sa akong cameraman dira ipatubang naong ipakita sa akong cameraman ipakita sa naong Where's the other one, Shay? kita mo na akong cameraman karon Videographer sa karon. Wala na ako nag-vlog. ako Kaliw ko, nakbi. do kulit na kanta do siya sa ilalim Ang Jerowa. Di ko na kasi alam, hinahanap ang sagot sa pag-ibig. Di ko na kasi alam, di ka na nakikinig.
A few moments later. So karon guys, kaya mo drummer karon kay bata pa jud gining siya guys. Ay, pila edad nimo? 14. Kisay pangan? Paul Matthew Panes. Tapos ka, tingko ba? Paul Matthew Panes. Paul Matthew Panes. So karon sa nag-start nga drum. 4 years old. 4 years old daw siya nag-start guys pag drum. So believe gining bata ako di jud ko ba drum. Pero ka ba ko manana ron? Di ko ba drum? Yeah. So karon kay mag-amo testingan din. 3, 2, 1. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako'y ngayon nag-iisa. Sana ay tabihin na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang napapasaya. Nakasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo humiga. Saan kaya? Sa ilalim ng puting ilaw. Yo, what's up, Cebuano? Dili lang kao nang na-address sa Dibs Resto Bar. Kung ganahan mo makanta-kanta o karaoke, na-address sila ang banda address sa Sod sa Music Room. We're tuning live by Morphe Carvido and the drummer and the 14 years old child Paul Matthew Panes. was channel to Charles Rocamora. Hey. Ano bang meron? Matituro kayong pansin. Mami ba po sa'yo paligid? Ano bang meron? Tatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita?
what's up? Cebuano, it's your boy Charles Tiro Camora. So karon manana jumikaon. So unsay masulti nimo kay mamaya siya ang tag-iya guys. So unsay masulti nimo about ani ang pangan kay Dibs Resto. Hi guys! I am inviting you all to visit Dibs to Lubua. 100 pesos lang guys, one set. 16 pieces ang puso. Then namin iced tea, 30 pesos lang. And soon na may fried isaw. Magkita-kita ta ninyo. Oh, thank you for watching this video. And I want to say thank you to Charles, Murphy, and Andrew. O, kasi ito nila kawisa? Daniel. O, Daniel. Thank you guys! Yay! Thank you! See you! Viva! Viva Dibs! Viva Dibs! Okay, bye-bye na, bye-bye. 3, 2, 1, bye. 1. Yo! What's up mga Cebuano? It's your boy Charles. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para update ka sa akong mga video. So, thanks for watching. Here we go. Bye. And 3, 2, 1. Bye-bye.